Gibaharan ni Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. ang mga PNP personnel nga malambigit sa bribery o pagpanuhol o katong dili mga musuporta sa mga programa sa kapulisan. Kini atol sa iyang pagbisita sa General Santos City alang sa assumption of office sa gibalik nga Regional Director sa Police Regional Office 12. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Mismong si Acting PNP Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. ang nanguna sa assumption of office sa bagong Regional Director sa Police Regional Office 12 nga si Police Brigadier General Arnold Argente sa PRO-12 Headquarters sa Barangay Tumbler, General Santos City adlawng Miyerkules. Si Argente, unang nahimong Regional Director sa PRO-12 niadtong November 26, 2024 o gihulipan ni Police Brigadier General Romeo Macapas niadtong July 30, 2025 ug karon mibalik kini isip Regional Director sa PRO-12 hulip ni Macapas. Apan ubos sa termino ni Macapas, gisuspenso kini tungod sa wala pagibutyag nga hinungdan nga maoy gihisgutan ni Nartates. It so happened that this regional office naging vacant. Why? Because the RD Macapas was suspended for 90 days. And so, nandito naman ang ating RD Argente and the PNP leadership has followed the process and due deliberation has been made. Yun yung vetting. So that's why he was installed. Samtang gibaharan sab sa Acting PNP Chief ang mga personahe sa PNP nga malambigit sa iligal nga binuhatan, ilabi na pagpanuhol o bribery. That is why I'm directing. So a matter of giving instructions, I would like to share a Bible verse. Do not accept bribe because bribes blinds the eyes of the wise and twist the words of the righteous. Ang maong mandato, andam ipatuman ni Police Brigadier General Argente sa iyang subling pagdumala sa kapulisan sa rehiyon. We have to obey or comply, no, or align yung actions natin with the guidance or instructions of the Chief PNP. As expected naman talaga, no police officer should accept bribe. Dugang sab sa direktiba sa Acting PNP Chief ang disiplinahon ng mga PNP personnel nga dili mo suporta sa mga programa sa PNP. That is why I'm directing the regional director to discipline those who are not present here that are members of the National Support Unit. They are supposed to be your support group and they are under your operational control, not administrative control, operational control. Samtang nakita sab ni Nartates sa mga kailan ni ini kaniadto sama sa mga nakaduelo sa tinuod daw nga boxing match nga daw padungog kang kanhi PNP Chief Police General Nicolas Torre III kinsa mihagit kaniadto og boxing match tali Davao City Acting Mayor Baste Duterte. Nag-boxing tayo nun, tama? No? Malakas manuntok eh, kaya yun, Major A siya, minor A ako. Meaning, ang champion siya, ako yung second lang. Ganoon talaga. But the boxing is real. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.